Dula na sa usa ka libo ka mga tricycle sa dakbayan sa Talisay nahatagan og permit to operate. Apan mga PUJ did-an pang makabiyahe. Si Lian Singkulan sa report. Sa pagtugot sa Talisay City Hall, aron tuguta makabiyahe ang 966 ka mga tricycle, gidugangan ang health protocol isip rekisito. Apan gibutyag ni Joy Tumulak, head sa City Toda, nga kung ugaling daghan nagyud umosobra ang mga tricycle sa dakbayan, posibleng may rotation silang pagahimuon. Sa ingon ini nga pamaagi, parehong malimitahan ug mahatagan og kahigayunan nga makabiyahe ang ubang mga tricycle drivers base sa ilang gikadaktang biyahe. Maobserbahan man nato no nga nanubra ra kayo ang unit. Dili ang tanan mo nakasakay kay gamay ra yung pasahero, labi na gid karon nga gamay pa kayo ang nanggawas. So ug moabot kani ng puntuha nga nanubra ang tricycle, that's the time nga among i-implement ang rotation. Samtang gitigom usab sa City Toda ang pipila ka mga PUJ drivers sa dakbayan. Gipasabot ang mga PUJ drivers sa rason nga nung dili una sila tugutang makabiyahe. Hinuon gitanyagan sila nga mamahimong mo-apply isip mga driver sa modern jeepneys ug konduktor. Gidugang usab sa kagamhanan sa dakbayan nga lakip ang mga pamilya sa drivers nga mahatagan gayud sa tag 25 kilos nga bugas. We will prioritize them and appeal man sad sila sa katong maybe hopefully next week sugdan or maybe 2 weeks from now ang bugas na ihatag sa tanan families here in the city. Uban na rin natin Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.